ning mamulilyahay mamasurahay re atong trabahoan eh. Napagani sila yung mga botilya dire. Uy, may tao ay. Ayo. Naana po ning bataan eh. Hukas-hukas lo, mura sudah kong lawas. Ito sugato na to be. Oy, Noy! Nay. Nay, pastilan. Ikaw na yun, ano? Mangayo na po ka, ane. Mangayo, ano ko tayo nang kapipigag sa ako? Paano ka sa kabuang? Hindi, bitaw na ka lang. Namoy mga Ha? Namoy mga basura, Noy. Mga? Ano sa doon? Mga basura. Basura? Oh, basi namoy mga botilya, mga gamit. Mga gamit, bitaw nga wala mga gamit. Ako'y gamit ba? Ah, pamilya lang ko na kuhan may lyrics ba? Flashback. Namalit ka po kag mga kwanderon, mga basura. Wala, namalit yan, namalit ko. Namalit ka? Ano basura mo? Mamalitay kag mga basura, gyapon karon. Oh. Kanang mga gamit dahil nga dili kayo magamit. Can we skip to the good part? Apoy gamit. End of flashback. Oh, kanang basi namoy mga botilya, lata or isang mga butang Naging ka sa nga. akong business na. Ha? Naging ka sa akong business? Ay di kanang kuha ni siya kanang mao po ni business na ko sa una ni balik lang ko kay medyo na purdoy na kurong panahon na ba. Maamaya nang gibuhat nimo, masinso ka dong after 500 years. Unsa may tigagadangad nimo danoy? Sige, tingnan ko sa kanaba kay namungan sinilas. Ha? Namungan sinilas. Oy, lami ako ng karabakay na mga. Moy, negosyo na uron. Bitaw nagbalik ta sa tong topic ba na may mga basura lata diya, mga bisag unsa nga klase nga basura ba? Ano na may dagan? Oh, Kaya asa man nimo? ako laging paliton kay kanang ako pong paliton niya, ako pong ibaligya ba. Ay baligya puli mo. Oh. Asa na pa akong ibaligya nimo? Imong paliton. Oh. Tapos ako sang ibaligya. Ato magsabot tari pa mo. Dali. Na man ka. Na lagi ano gutom kang di ka pasako. Magtatag. Unsa man to siya di man tataligan? Una labas mo lagi. Tagbay. Timing kay na. Time pa ba? Naam na yung mga basura dili na. Ayo sa kaipon pa na to. Ano siguro uli nang sala. Maalkansi ka na yung style. Sige, panoy. Namahaw na ka? Ko pa lagi na. Opa. Okay na ta. Ay. Kani mahalin ng plastic. Mahalin mananoy pero kani kay nipis-nipis man murag tagko ra siguro ni, tag 2 piso ra siguro ni. 2 piso. 2 piso dito 50 buo ka na. Ya kani baga-baga man eh, karo na to ni presyo na, di ka magtarong presyo na. Kani siya na kay baga-baga man ni pariya sa imong naong murag 5 ra siguro ni. Ingko ra ni. Oh. Ngi. Bulan. Ipapalihog na kay. Ako man mo ihap. Kay mo man ang Ijagjag na ba kaya akong palito na. Ang buwa pala ako pa ipuli mo, ano pa ako palito na imong gidala. Uy, Noy. Oo, nga naman ang muna po na Kasi na mo yung mga motor nga diya nga di na magamit, ako'y gamit. motor. Sa may motor. Di paliton ako na bisag pila. Karing sniper lang, mo palitay mo kog ninja. Ha? Palitay ko ninja, ibaligyan ako ng sniper. Tag pila man na. Ipila sniper na ron. At tanawa sa kay bisag makauyon ka, uri di pag di ka kauyon, di ka ganahan mo palit. Ta. Kaning snipera ni Noy. Di ko mo palitan na Noy. Ay, pabinasa tani sa. Buang di ka masayangan lang daghan kay gapas na. Wala na ibaligya kay di ka na sa mga bayer. Di ko na kay bulingon ang motora ni arira ko. Ang kawagali ko mauwaw ni mo ikaw ang papalito na nini ang wakay ligo. O pukas-hukas masug ka mura kita kog lawas. Wa magay ko manginaway nimo nga. Wa kay mas. Oo, ayun nagtingog. Unsa man palito ni mo na de. Kalami ano? Pila man na. Bibisyak asa ito sa balansi una kay naka-mags naman na. Na loaded na. Ya, daga istorya balansi ka dito kay dapat ko laktaw. Balansi sa gani. Sige. Usog ng mudagan. Oh. Di jud ka ma biya-biyaan na. Sige, usa pa. Sige biyaan kag uyab. Lindot na dong naka-decals dong sa Unya. kuan. Mao raman Di ba ang gasto ba pila lagay mo baligya kay wag ko na utan na pilay dagal o gadikan dang ako ang pilay magasto pilay palit ana. Wala, baligyan ang nako nini mo. Pila? 50,000. Down yun. 50 mil. Oh. Paita. Ngano mahala man ang 50 mil. Ay buwag. Buwag mo yung presyo. Uy, si kanan na, si kanan na. Si kanahan, oy. Brand new na pagpalit ako. Uy, ngano. Muna naman ka. Pagpalit ka doy. Pwede ka doy. Ya, ano ba? Uy. Ako pala. Ang ko pa bata.
Nabunog ko ni mong buwangan ah! Hanggaw ka ta ah! Paiblado matas sa'yo sa buntag! Talag! Oh! Balik mo na! Isa di mo balik, nabili na akong sinilas! Ano? Hindi mo sinas? Hindi, napasina ko! Sorry na. Huwag ka nang magalit! Now. Oo! Mag-aaway man na sila. Hindi ko naman natawhanan eh. Buwang lagat, bunsap! Matalag ang daw ay! Ibaan mo kaga! Dako kay kagtingog, dako pa kag ilong! Ya, bagay ko na ilabot ako kay kagbata. Wala mo dyan sa isbuntag. Ano na, ito ulaw. Teka. Ito, mulakaw sa ka. Batay bay. Oh, sir! Dili to imo dai. Dili to imo motor dai. Ano, ningon ko ako! Yan ay mabalik yan ay to imo. Ningon ko ibaligya, pero ako mo angkon nga ako ah! Kuha jud nimo kwanto na koy. Ito ba't yan ang sirang balay ay? Suko na po sa Uy, palapok. tigbantay ro na kagbalik. Ang na. May bukukoy na ko trabaho. Nakawa wala ka. Hoy, ikaw ay sig pamanigang gamit di imo ha, di imo. Sige, nakasuroy-suroy. Bitag sako mura ka. Hoy, di imo nang balay ha. Ha? Okay. Ha? Na. Balik. Ako pa, pasi-pasi mo na daw. Oh, sige. Okay. Ako itong kinabuhi sa masila na. Yes, sige ko. Di manggod. Di manggol, wala. Di manggol. Ato ba? Ay!